ama ng masa ang agila ng Jensen, Mayor Elmer Gatulcos. Gusto ang gusto, hindi na upang ligo. Andun ko na ba sa pagbago? Sa Mayo 9, mudaog ang katawhan. Mudaog ang katawhan tungod kay kadaugan sa pamilyang in, kadaugan sa katawhan. Baruch Jensen! Salamat sa gayon nga magkita ta karong gabi una. Usa ka dakong pribilehiyo nga makahimamat mo karong gabi una. Ang gobyerno, maayo ang tumong sa gobyerno para sa pagserbisyo, pag-alagad sa katawhan. Kana ang pinakatumong kung anong naay gobyerno. Ang gobyerno dapat mo serbisyo ngadto sa mga nanginahanglan, labias katawhang masa, sa mga nagkalisod. Kana ang pinaka-purpose kung anong naay gobyerno, no? Ang problema lang kung ang mga leader mismo elitista, matapobre o abusado, luoy kayo ang mga nag-antos sa kalisod. O kanang hinungdan nga nung naatak karong gabi una. Saig, Baruch Jensen! Kano samanta makamatikod nga naay kalisod sa kinabuhi? Ha? Kano sa ta makamatikod nga lisod ang kinabuhi? Ha? Kada adlaw? Di ba? Ako, heaven of haven, sa kuha ang batasan nga pagkapobre, kinabuhing lisod, kitungod diha ko gikan. Mao na nga ako ang langit, kana nga kinabuhi. Nitong bata pa ko, sa bukid, lisod pa kayo mi, walay purol. No? Pero karon na na panggalon. Sa una, grade 5 na ako nagsuot og brief. No? Pero karon nag-brief ko. Dili ko makamakpon sa una nga pobre di ay ni. Kay tungod ang mga kadula nako, pareho ra pod namo. Nakamakton ra ko nga pigado di ay ni katong nakabisita ko lugar, nakabalhin mig lugar nga usa ka syudad. No? Nga nakita nako nga pobre di ay ni. Buta akong pasabot nga nung ako ning ginaistorya. Tungod kay ang kinabuhi nato dili ta kaingon nga lisod ta, hangtod nga dili nato na kasagara ma-experience ang kanang sitwasyon sa kalisod. Ngano man, maka-experience na tang lisod una kung naay ma-hospital o niya wala tayo ka-pa-hospital. Naay mamatay nga mahal sa kinabuhi pero wala tayo kapalubong. Gusto tang mo pa-eskwela sa mga kabataan na pan wala tayo ka-pa-eskwela. Gusto tang mo botang og pagkaon sa lamisa para sa to ang pamilya pero wala tayo mahimo. Labi na ang sakit kayo kung wala tayo kapuy-an. Muna palakpakan na to si Vice Mayor Attorney Art Cloma sa iyang kinasingkasing nga pag-donate ng 4 ka hektarya sa Utah para mahimong relocation area. Palakpakan na to si Attorney Art Cloma nga to ang BC Mayor. Inana ang sitwasyon sa kalisod. Pero kung katuloy na kung mga kalisdanan ba, kung walay mahitabong, kung walay ma-hospital, walay problema. Di ba? Kung ay pagkaon, walay problema. Sayon ra kayo ang kinabuhi, lipay ta. Ang tinuod nga values, ang tinuod nga adunahan sa kinabuhi, kitang katawhan sa masa. Tungod kay adunahan ta, sayon ra kay ta makontento sa kinabuhi. Basta nalay pagkaon, walay ma-hospital, buo ang pamilya, lipay na kayo ta. Di ba? Makatagay, unya makatanday. Makatagay o makatanday, why problema? Why lisod? Di ba? Walay kalisod oy, di ta ka-feel og kalisod. Di ba? Garbo kayo nato atong kinabuhi. Kumutan na tag tinuod nga values, tinuod nga dunahan, pildi pa nato ng mga kwartahan. Kay kita simpira kayo ta. Di ba? Basta kay nalay pagkaon, walay ma-hospital, muna mga basic nga panginahanglanon nga dapat ang gobyerno may botubag
niya ng libreng hospitalization, kanang pagpalubong, kanang pa-eskwela ng scholarship, dili basihan ang kataas nga grado. Kung dili katong kapobrehon, kung pobre ta pero nangandoy ta nga makatapos sa pag-eskwela bisag 75 ang grado, dapat scholar. Kanang mga kalisod nga itong ginisgutan, wala nang kalisod kung ang leader sa gobyerno nakasabot, naka-experience sa tinuod nga kalisod. Dili elitista, dili mata pobre, o dili abusado. Diri sa inyong lugar, kinsay abusado diri? Nga elitista, mata pobre. Kahibalo na mo. Di ba? Kahibalo na mo. Mga taga-saig, ang tinuod na nagaserbisyo sa katauhan dapat tinuod nga nakatinil, tama kang tiil sa yuta. Watay pwedeng kapasitarbo sa itong kagalingon. Ang tinuod nga nagaserbisyo dapat ang tiil nagpabilin nga gatunog sa yuta. Dili mahitabo ang kabaguhan, ang change nga ito ang ginapangandoy kung dili mahulipan, dili mapulihan ang City Hall, ang mga naglingkod sa City Hall. Tinuod nga na daghang problema ang syudad, pero dili na ito masulbad ang problema sa syudad kung pareho nga solusyon, pareho nga formula sa solusyon ang atong ibutang sa City Hall. Kinahanglan nato ang change, ang kabaguhan. Si Elmer Catulpos, uban ng pamilyang M, ang bagong vision o bagong solusyon. Saig, mga kaigsunan, si Elmer Catulpos, gikan ra sa pobre kayong pagkatao. Simple na kong pangandoy sa kuhang kinabuhi. Ang akong anak, tulura kabuok. Bisag asa mi gabalhin og puyo sa una, gadako ko nga wa mi kagalingong balay. Kung asa ang siya, asa may trabaho, dito mi magpuyo. Muna mo ang kinabuhi. Gikan sa akong pagdako, bisag asa mi nga lugar gadto, kung may trabaho akong papa, kay panday man akong papa, dito mi mamalhin. Dinhi na usap ang akong kinabuhi. Nagsugod pagkausap ang akong kinabuhi sa General Santos City. Ang akong pag-over sa akong kagalingon, nga magdumala sa syudad, usa ka pagpasalamat sa katawhan dinhi sa Jensan nga nakahatag og higayon nga makausab sa kuang kinabuhi. Tulora ang ako ang anak. Ang gamay na kong natigom na para sa akong mga anak, kung di lang sila abusado, kung di lang sila gastador, di na mahurot para silang kinabuhi o bisan siguro hangtod sa kuang mga apo. Kini nga akong desisyon nga mudagan pagkamayor sa syudad. Usa ka desisyon nga akong gisugal ang akong kinabuhi para kaninyo. Salamat sa higayon ug nagapanginaot ko nga unta manakuban kita para sa pagdumala sa kabaguhan sa duang syudad sa General Santos. Ako Osbon, dili mausab, dili masulbad ang problema kung parihong nga formula sa solusyon ang atong ibutang diha sa City Hall. Ang pamilyang N, ang bagong vision o bagong solusyon. Tungod kay aim in love with you. I love you. Diba? Aim in love with you. Kinahanglan nato ang change. Change, kabaguhan para sa masayap na kaugmaon. Salamat sa ang Diyos magpanalangin ka natong ikanan. Barog Jensen! Barog Jensen! Makiusap